Sakit gyud na kayo kung gibetray ka sa tao nga imong gisaligan sa tanan. Kanang mga tao nga imong gisaligan sa imong mga secrets, sa imong kasing-kasing, ug sa imong trust, mao pa gyud ang magpasakit nimo. Lisod kayo malimtan, lisod kayo i-forgive, pero igsuon hinumdumi nga ang tao, kita nga mga tao mapakyas gayud, pero ang Ginoo dili gayud. Ang tanan maguba ang ilang saad, ilang mga pasalig, pero ang Ginoo magpabilin nga matinud-anon hangtod sa hangtod. Betrayal can break your heart, pero dili niya mabungkag ang plano sa Dios para nimo. Bisan gitraidor ka sa imong igsuon ba, friends ba nimo, or members ba sa imong family, kabalo ka sa Ginoo igsuon na aghihapon ang tinuod nga seguridad ug kalipay. Kung wala na kay masaligan, salig balik sa Dios, kay siya ra ang mohatag og tinuod nga gugma nga dili maguba ug dili makapasakit nimo. Says Bill